Sa man ni pugunga po ni ate, unsa man ni klasehang pugunga? Oy, mo ko kasabot ani, ganiha ra mo ko ning sikun-kuan. Day! Unsa man? Oh, unsa man? Ikawat mo kong kwarta? Ikawat oy. Ano naman lagi ni dire? Asa naman to kumasin sa iyong piso? Oh, singko. Wa na lang ko nang di mo gapon ti kay na Oh kay my ko God. gapon. Gadamag dram, gaganahan mo kung gikuha na kung tong tagmamiso, singko ra man pud to. Ilang mo ang ato atong palit og ginamos. Makapalit pa rin kag ginamo singko. Ano na naman ay mga palitan na? Amin lang na ni una kay namo ko sili. Ano gihatag mo to ni mo tong mga pinisteng nga naigo dire ay? Ay, lagi maikog ta oy. Gidaygonan ta diri nya di ka mo kuan. Kabalo ka ti Pasko na naunsa gud ka. Pasko. Dapat mo share ka. Kalayo pas Pasko. Daygo na nga atong balay kay nga buslot mga nin. Ngorta itong mga manay-gunay. Okay ra man gud ti basta mo share ka. Tagatag blessing sa makapalit ta tadi ang og mga ati pang salog ay naunsa gud ka. Sa blessing wala mga naigo na blessing. Jesus, isinalo na lang na inig ka. Uma inig ma mata nimo na mapuno na imong kuan ni kwarta. Sana lagi manay ko lagi mga tigbaso na ginako lagi lalagol lagi. Oh my God. Ay, wala mo kay kuan ulit manigbas mo pug ka. Amnig ba si ko wala ko igsudan. Kilawon ko ng mga nawa ng manay ron. Basta bate lagi mo daygon re mo daygon re. Basta bate kay tingog. Sa ganon na ginana ko lagi. Wala nang naon. Putaon ka. Oy, kisa mo po yung manaigo na sa tuwag balik kung magsigag panigbas, mang shotgun pa ka. Ah, basta ni masaag lagi na mga hangol kay mga atik-atik na ila ha. Atik-atik. Wa ko kadungog gahapon da. Singko pa ingay gitigaan to mo piso. Wala Ang na. kwarta diri ra ba? Kana mag-drum. Nindot kayo paminaw. Oh, drum, eh. Oh, singko. Ikaw di eh. Di pa na kung kanta, nangyayabag na nung kung kanta na. Sus, adaton pala sa unahan. Dako malayang laog siguro na. Gahapon mo na yung kantahan ko gahapon. Ay, ay, kaya malaya ay. Kabuok. Sakto duha kabuok. Dagko ginighatag ron kay. Bir na gud ron, ano November na. Ug pagsunod adlaw December na. Wala. Ginahan mo hatag. Ah, okay ra ni luwag ba? Oh my God. Pod. Hindot titingog ni luwag. Kaysa gapon ko Sara. Luwag nga. Itaga-arab kong singko gahapon itong pikas balay noon. Hindot ito ilang balay ba. Buang nga. Tihika po mga tawana. Singko rin may hatag. Ah, kari mo rin ako siguro ni. Kung linggo nun. A few moments later. Sinari naman kag pangundet. Oy, pa. Ay, oh, may Ano nga gisintipid naman yung Wala naman magpatuloy. Ay bahala ang dali ra. Ay go. Isa ba? Yun ay Pasko. Pasko, Pasko. Pasko, Pasko naman. Ay, aduha lang dito, te. Ay nagtagahi, tagay mo sa gahi na gahi. Basta na ba? Bahala, bahala piso. Piso ko ikoy kwarta piso mo Oh my hatag mo. God. Piso. Bate ang bigyan ng iyang dinaygunan. Sobrang gigamit niya. Bakol. Nagtaknaan, balik. Tingog ko rin ang bakol. Pero ato na ko. Tangilo ba rin gigamit? Mga bagbaki. Grabe, pero baki daw. Tagay mo sa atong pagbaki. Basta na. Bate nang ano. Thank you na daw, te. Nagdachi ko. Ha? Asa ka mga nagdachi ka? Ah, kana kisa. Nanay ko dahil ni ma'am. Aloy, itaw ni. Oy, may buntag niya sa magsaya ni mo mga ano, oy. Tagay din. Uy, mo ah. Ikaw yung gas kunting. Ah, nakauyon ko, oy, kay gadamo na kag Gidam kay luwag. Ma'am niya akong kuan, ma'am. Oh, dawa dagagay ko. Eh, balik Ako tanan. Ako tanan. Luwag na gidan. Balik na imo ha. Eh, nag-usahan. Balik ka kanto sa mga sige. Tingkan na wala may kuan. Balik ko sa. Ka sa ganikat na ang balawitan bago tuig bago kabuhi doyog sa atong mga pagbaki. Ay! Kanta. Ito ko tingog, ma'am. Tagay ra. Daghang salamat, salamat nga way kwarta nga gihatag. Nay, kwarta, oy. Uy, dala pa nang ahon. Abi na eh, kawaton sa Awa na, oy. Dari na. Asan ka nahulog? Ano ba? Asan ganon ti ka? Asan ihatag mo? Nawa daw, te. Wa. Wa. Dara ko, ma'am. O dara. Oh, buotan biya ko. Eh, aris ti ko na tagay na. Sa ako na na. Bro na. Pila imo ha. Migi entaw ka na. Kana tanan. Kani tanan. Kina ka na kasi kana na palit pa mo na ginahos ka mo na imo. Ikaw na iyaan mo na. Mangula. Yan. Ulula, sinula. Gata baso na ba mo? Ay, Bigyan ako sa day. Wa pa unta. Magita Ako mo. sa ihatag na day. Di na mahalin. Kina mo ko. Ah. Sa na nagay mo. Aris ko dira magtiwas ko kwan. Oh, ako pa na. 20 ka mo, 20. Balik mo. Eh, kinagang ko pa to. 20. Saan ni ma'am? Kapalit. 20! 20 ni! Oh, 25! 20! Pachinko! Sabi palit ni Pachinko! Oh, 25 pesos ka buko ba ni mo? Nay 25 ni. Taon ka ma'am, di ka maiko. Gapon ka ni Cinco. Dako to. Sa Pachinko! Batian naman oy. Lain niya. Kapit dagan, reklamo pa ka. Pamayaw sa Te, tagai ko nagdako, te. Di mo maluoy sa Tagai dako. Kay nakuwang sa gamay. Reklamo na siya. Nakuwang siya sa gamay. Dako Ah, wala oh sige tagaw. Paabutan na. Oh, dato dato. Oh, dako dako. O kani, dako kani hatag. Dilian kayo. Magkuha.